Kaya nang tiwason ma'am kay ugma manggod magpintal na. Hindi na na matandog. Kuan sa kuan. Napay duha ikabit. Nagpay pamagandaan. Ang tanan ma'am bi nais na kay siya. Muraw ka ng ka ingani nga flat white. Nay, may kandagan mo stock. Oh, yat dan me. Kay wadto na po spin, lalayo ra ba tumin. 8. Dako ang pintalanan ka ate. 890. 890 times Wala ka wanon ra ba? Okay, wala mo maabta na te. 7 120 Amo ada sa gawan na. It Ada si Munsing dari ma'am. Kay na may order si Nicole og gipunan og pila kipuno ila unom? Unom ka lights. So gi papunan dari usa diha duha diri. Kay layo ra man kayo. Nya pod usa diri. Barato ra na ako sa online call? Pila sa? Mahal juga yung mga hardware dress ko. Na, nangutana lagi mi sa flat latex sa GT lagi, 1.4 lagi. Flat latex, tag 1.4. Masa uban, tag 890, tag 800. Nagay uban ako nagpakutan na dito ka. Kusayo, nakapalit na hinuon mi. 330 ra. Sa uban. Pero nakapalit mi 390 hinuon. Pangalan mo niya kung ibayran na nila. Asa, dili 890. Ay, 890. Tag 890. Kalusot mo kuan ba? Ay, punan og suga. Kay lagi ora kay mga suga. Birthday. Kaya nang tiwason ma'am kay ugma manggod magpintal na. Hindi na na matandog. Kuan sa kuan. Napay duha ikabit. Nagpay pamagandaan. Imo na i-balance tao. Imo option ba? Imo lagi sa kuan. Wala sa technique ba? Gitiwas niya mambi. Kay sugdan na ni pintal kuno ugma kay pintal naman dai niya nahamis naman oh. Gablihan na niya nahuman na mamo. Wow. So mo na say resulta mamo. Salamat kay ni Boss Munching. Para nindot may pa-size dili ang TV. Ano sa suga may pa-size. Bagay na kay katong lagi kay suga lain na. Bitaw, lahi bitaw, sulok-sulok ra. Ipon ana sa gulong kabuo. Salamat kay boss. Niya nag-imuhang sweldo. Ayo, pero na. Wow, nice na kay siya, Mambi. Pasiga ko nung tunga. Sige ako pa. Aw ibili sa ting gabas ko. Ang tanan, Mambi, nice na kay siya. Sana all. Muraw ka ng kuha na ni siya, Mambi, ka ng spotlight ra, ka ng kulimbari, di ka magpasiga sa kani. Gusto nga, kanira siya. So, Matag corner lang siya. kuha man ni siya, Magbutang tao wool bracket diri para ma-emphasize ang imong design diri sa TV, ang imong PVC panel. Mo na yung click. Oh. Bali So, makita niya ang design diri ba? gumutanaw ka, Butang ka diri sa kilid o diri sa kilid o picture frame kumuhay or dako nga canvas picture. May emphasize ang picture kay na may spotlight sa hindi. para makitaan. Dili siya
mura ka ng mga ngit-ngit ba, ma-attract ang ano nga, hindi ko kita may emphasize nila. Ibutan ko nun ni Inday diha kay Iring man. May backlight siya. May bato, bakit ba? Iring nga canvas. Pili yan, dako nga kanbas. Iring. Pagkakawag nas mga balay nga nindot. Nya dire, wall bracket man eh. For bracket. Oh, nya PVC panel ang kilid. So, ang reflex sa ano, kung magparong tag chandelier, bagsak na pa na dire. Sabitan din ng Steady ra siya. steady. Kung Kayo- di ka ganahan og Kay iup maning chandelier ug mutan og TV. kay hayag man ni ang hayag ani mapunta man sa TV. So, ang gamiton nato ang stop kanang Spotlight. spotlight. Nya, Nice kay siya ano ma'am. na to? Ganahan kay katubangan. Ana ra. Kita hayag og ganahan. Pero isabay. Ganahan. Pwede na po siya isabay. Pwede yan yung i-change ang color kung ganahan mo ano sa spotlight, i-balance ang color warm niya. Warm mo ni. Nice kay siya. Mahul siya nga mahayag. Kung ganahan kag ipa dim light niya. White. Pwede raw nagpalungan kung ganahan ka na. Kung ganahan kag i-balance. Nice kay siya ma'am. Hayag siya. So may emphasize, makita niyo yung tanang Mga display. Dili kami mga halang ngit-ngit lagi diri nga part. Kaya ano, tanan na, dyan yung tag-corner. Salamat kay Ma'am B. Engineer ko. A few moments later. Grabing la. Taas kay sagbot. Kita ra mighas des niya ang adlaw. So guys, kay waman ni si Jay klase. Grabe na mapuy-an na mi diri og has. Sugda na gali ni Nicole pero wa pa jud mahuman oh. Grabe puy-an na jud has. Dali dan tita bang ganti. Ganti. Dili tabang hati dili. Oh, tabang dili dili. Dili na mo dili on. Ikaw gugpan dali ikaw naghakot. Hakutan ni. Hakutan na. Ani oh. Dito. Dito tabang dito. Diri na ni dauban. Iyo. Grabe alas mo ginawa pa lang amatag. Nga bata tikas. Dili oh. Dili ka dili. Tapok. Gitapok sa gaya dire. Dili dati oh. Guyura na dati. Ikaw. Saan ko guyura? Ang guyod.
kanini ko luguan. Spaghetti. Balitan ako na kanisa gamay cake. Luy, pag kay 18 years old, wala mag nawag imong papa. Pero wala siya may nga birthday ni mo, 18 birthday. Nga bisag pang pansit malaman, wala. Mama po ni mo, wala pod. Punta ka kuno ka. Ugma pilit sa diha, matangtang masiguro? Hindi matangtang tanan. Ha? Hindi matangtang tanan. Ag ka nang Hindi mabilin. Igdaan na dandiya. lagi. Aw to na higda jud na siya ron. Dati dili magsamok-samok. Dari oh. Na nagkuha na si Ilaga. Tawag nito, liha kay pinturahan na. Ay inyong boss ugma pa. Ugma pa to siya mo duty dire. Kato imong kuya. Ason si mana pa. So kaning one guys, kaning Alisay, ano siyang tanong dari kay rong makasalba po ni siya sa kuan ba, sa hangin gikan sa dagat. Naday ding turut nga kuan dia kamatis ang tugsukan. Sugod na ra ba sa pamunga na So mag-garden ko dari og kuan, mananom kong kalubati og kuan res likod kay nanom ko dito og kuan. Kanang kamuti. Ako sa mga ni si Jay kuan guys, so tambal ni kuno si Jay og kanang UTI. May nakita ni sa Facebook ba nga ilan ning kuan ka mura sa lubi-lubi. Asa ni tawag ani? Gaon ra ni si Jay ba? Tambaw ko ni sa UTI. Murag kadi-gali murag pang tanong na nila ni mga ingani gumutubo raman na sa mas kanipod siya kanang padpad mo ni si padpad tambal po dito sa kuan kanang wala nga di pang regla kana may pang UTI pod padpad sa una nakainomdum ko sa may pako si nanay magkuha na siya ngani kanang dekdeken mga panghaplas ba ibutang sa mga panghaplas mga lana padpad so anong ipapasilo si still kay init na namin duwas manda dari dia gara ba ng birthday gahapon 18 birthday manawag ilahang mamag papa tuwa na namuron karong hapon ug kuan guys pansit gamay o spaghetti. May humok man ni sa ibton kay hinguwan. Sa dun ra ka sa ibton ba. Sakit na po niyang likod bago kong gihilot guys. Muli ra man guna si Amanda dari og birni sa hapon kay na siya sa dalagit eskwela siyang ante ang graduate na siya grade 12 yan graduate nimo da ato na kag Manila da mato kag Manila na unos naman pug langit sugod hangin. Ipanilong sa daw niya atiwas na itong hapon da. Gamay na laman na. Gamay na laman dahil sa muna sa paagahon sa paagahon na mo para ma-dauban. Pwede po na sa pang-fertilizer. Tinikol kayo. Laban naman silang lubuan. Init na. Iwasan na namon dyan. Guys, giabrihan ang mga bintana kay kuan sila nag
liha na nangahog ng mga nilihaan ba. Diyan katungulingon nga kani nga mumingming nga as among dining ug ting pangkaon na guys. Kaon man namo yung mga miming nani kaya ato man sa tiris na mo ibutang diya. Isud ra pud namo ni magabi na kay basi mapaakan og kuan di gani ni papaakan ni kulog lamo kay wala ni sila mga bata, mura pud siya tawo. Sige turing pud namo ni nga murag bibi namo ba. Di ba? Jadi na sa baho kay sige na sa kalisdan og ihianan og basta og na sa itay gawas na ni Nicole sudi na sa baho. Nagibutang na ni Nicole katong lavender nga murag dawli man siguro tong nagibutang. Mumori mo dari dili sila baho nga pagkairing kay di man sila basta-basta bisag asa mo libang. Jadi pud na mo ibutang dari og nami bisita. Nami bisita dari sa kuan ba? Mga so giablihan na mo ni bitana kay para mo lusot-lusot ra katong mga abugad ko ba. Kaya na grabe puno anak sa galihan na galihan na dito. Ang tango na po na kaning kuan. Kaya mo pa ni panghiluan ning mahuman kay dani na po sila sa kusina. Balhin na po namon adto sa hangman na. So, ayun mo kabalaka kay kaning miming na mo dili ni baho. No. Atatatat. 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 At-at-tak. At-at-tak. Manta naman ka. Gusto kayo magsigenduyan rin na. Basta mga busog na sila guys. Mag-simot-simot. Duyan-duyan. Pag-usa niya. Kat-kat-kat-kat. Among kat-kat-kat-kat. Sig-kat-kat-kat-kat. Nagulong-kuli ng ilang ihian. Ilang taihan. Siyempre, una may bisita nga mo rin eh. Saan mo po din pang kuhan po niya mga miming. At tumanin na maibutang sa tiris o maadlaw. Mahuman na. So, kaya pa man dyan mahuman na mo ang pintor guys. Stipot sa mo dire sa kusina. Stipot siya sa kusina mong lab-lab. So, thanks for watching guys. Salamat ka dyan ni Mambi. Salamat kay wala eh. Hanang magilimpiyuhan dadto. Kaya pikas garden dadto sa likod. Ano itong ipang tamnan ng kamuti. Tamnan na mga okra. Mananong papugog ka ng talong nagseed pa ko sili. Siling atsal o siling espada. So wala to guys. Salamat kayo Mambi. Salamat sa tanan. Mga next week ko no guys. Kanang ay Mambi mag daghan ako na sila kay gibahin-bahin pa ni iyang tao kay napan sila yung mga pangtiwas nga ang pintor. Mahuman ako no to. Mahuman na to. Mali mga unom na siguro ni sila ka tao dari mo. Tabangan ko nila kay ni man to ganiha agatong ilang amo jud. Tagsaan ko no nila ang kwarto. Ang kwarto diha kay upat man na. Tagsaan ko no nila ba. Sa katawo ilang ibutang. Ang gamit kasi babay. Dili, human namang sala. Sa sala na po nato ibutang. Magiuna nila sala. So, maro to guys. Ang kadong salamat sa nga tanan. Basta, among mingming, oh. Sige, naghalok-halukan na niya, oh. Nga naman, ang halok-halukan na among mingming, kay... Hindi na mabutang sa gawas kay Abog nay ka. katrabaho. Kasi nila butang. Mura ang tipurali sa radere kay sa tiris man dito sila dapat. Hindi na bawak tayo. Humot kayo na. Pada oras gud na ko inisa na. Dili lang mo ang kinaon na kapot. Kalbasa. Di po na sila magkakuha po na kasuway yung kaon og kanang rice. Nga utan Utan na ilahaw. Manok. Mga dili bawak Isda. tayo. Diya kuhaan ka ng ilang ihi po. Nagisod sa bitaw ka ng iring baho man dyan na basta dini mo atimanan. So, mga iring ang mga gibuhian ba. Kada buhian na na mo puhon kay amo pa man ang kuanan, pakapnan. So amo na sa buhian din na mo presuhon kay luoy ang iring nga kanang nas presuhan sige ba. So amo ra na siyang kuanan. Wala nagkiss na siya nako ganyan. So maro to guys, set out yung tanan, oh, di ba? Hi.
Kiss mama dali. Hi guys. Kiss mama dali. Dali. Guwapa man. Guwapa naman mo. Kiss mama. Nakaka-love na mo guys. Mura na mga baby. Mura na mga baby na mo. Dari mga nagdaan na swerte. Ang mga mingming. Manang kamo. Pagbuhi na mingming. Pagbuhi na mingming. Kaya ang mga mingming magdaan na sa swerte. Diba? Diya, sabayan yung pag-ampo sa Ginoo nga kanang dilirayo ka ng nasa social media ra mag-ampo-ampo. Ito guys. Kita manghilabot kay manay kanang usa sa makasa guys na manghilabot. Nang hilabtan ta sa tanang kuan ba. Kay makaibaw naman ang Ginoo unsa ta. Manang di na ta ngay manghilabot sa gipang buhat sa ubang tawo. Mo dito guys nga kanang udah maglitay kasaway sa tao tak mo lang atong baba so ato na lamang kuan kung nakita maglitag wata mo angay sa diyang gibuhat tak mo lang atong baba. So thanks for watching guys, love you all. Amping taog ampo kay murag og panahon ra barong kay murag na ako ni Bagjo sa Berbina so ingan sa Bagjo limot ko nabito to ako sa lagay kuan sa langit o hangin. Basta amping lang tawagan po guys. Love you all.